Sa libing unang higayon, nagmarcha o nagrally at tubangan sa opisina sa LTFRB 7 ang mga grupo sa kooperatiba sa Modern Jeepneys dinhi sa Sugbo aron sa pagbatok sa pagpasar sa Senate Resolution 1096 nga tinguhang mosuspenso sa Public Transport Modernization Program. Pinaagi sa pagbitbit og mga placards ug pagsyagit sa megaphone, gipalanog sa mga miyembro sa Federation of Cebu Transport Cooperative ug Allied Transport Cooperative and Corporation ang ilang mga panawagan sa kagamhanan. Giban-abanang mokabat sa kapin 1,000 ang nisalmot sa gipahigayong Unity Walk sa maong grupo gikan sa Fuente Osmeña paingon sa buhatan sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board sa Central Visayas. Saysay sa chairperson sa FCTC nga wala sila'y planong mohagit sa gobyerno apan ilang hangyo ang pagsalikway sa presidente sa planong suspensyon sa modernization program. Gani iyang gipahimugatan nga ang pagsuspenso sa programa posibleng mutukmod sa paghawa sa ubang mga miyembro nga anaa sa kooperatiba. Kung i-suspend man gud sir, imbis na sugdan na mawala ang momentum, imbis ang katong mga kooperatiba o corporation na anay plano. Taas daghan na kay tag plano para mapadayon ng ato ang programa og imbis nag-unite na tay consolidation nya na fleet manage na nato ang ato ang transportation nga tanang 24 oras makahatag tag reliable nga transportation para sa atong mga commuters. Mubalik na sa itong competition sa mga traditional o sa mga modern jeeps. Uy, ang katong mga traditional nga nagpa-consolidate na into cooperative, mamhawa na sa to sila, sir, kay ganahan na sa sila, dili na makighiusan na to. So, mas maayo man dito na ang fleet management para magkahiusa ang ato ang transportasyon, sir. Nagkanayon ang chairman sa Pitos, Talamban and Mandawi Transport Cooperative Conpetamco nga grabe ang kalisod nga ilang giatubang karon, ilabi na sa pagbayad sa binuwan nga utang sa mga modern PUJs nga inutang pa sa bangko. Karong panahon na siguro labi na itong nangagi nga way klase. As in, ang tanang kooperatiba gyud makaingon ko sa korporasyon naglisod gyud bayad sa mga unit nga inutang dito sa DBP o sa Land Bank. Samutan pa gyud og isuspenso, pasabot na og isuspenso mobalik tanan ang katong unconsolidated nga mga units. So unsa may mitabo naglisod mga nimi karon samutan na og mamalik pa to. Samtang ang Regional Director sa LTFRB 7, mapasalamaton nga nituman ang maong grupo nga dili magpahigayon og transport strike karong adlaw. Gani dugang niya nga positibo siyang dili mahinayon ang suspensyon sa maong programa. Sumala pa niya nga walay contingency plans ang ilang opisina ug ingon man ang Department of Transportation kay malaumon silang mobarug ug mosuporta ang presidente sa modernization program. Walay gisulti ang LTFRB Central Office ug ang DOTR about the contingencies kung mahitabo man gani nga dunay suspension kay naagihapon sa ilang hunahuna nga ang presidente na agyod mubarog sa iyang gisulti nga walay ang modernization magpadayon. Bisan sa among tan-aw no kami tanan nga mga regional directors wala magtuo nga madayon gyud ding suspension. Gani gipahimugatan sab ni Monte Alto nga sa 7 ka higayon nga gi-extend ang deadline sa pag-consolidate sa mga PUJ ug PUV, klarong wala nay plano nga makighiusa ang ubang mga operators ug drivers. 7 times na ta nag-extend. Katong mga dili gyud gusto mag-consolidate, dili gusto mag-modernize, ever since sa una pa wala na gina sila mopakita og kana nga musuporta mao magita atong kinaiya kung walay mouna dili gina masugdan sige lang ta og sige study hantod wala gihapoy mahitabo. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.